ma'am ba niya? Asam to makatid sa inyo diri ma'am? Awa na. Nahurot sa nagubas bagyo. Ano ba? Ano ba sa bagyo day? Tagpila ganito yung cottage diri sa una? Depende. Ang dagko na ay 600. Ang katong gagmay, 250 ra. Lagi, nahayag man ma'am no? Nahayag yun. Doon na ginahabilin. Anay usan. Wala. Gitarong. Asana? Na. Panday ninyo payagan dili ay. Siya nagbantay. Kana ang pinalitan ma'am, maligo ko karon ma'am, maligo lagi ta ko ma'am ba niya. Na nasa to kayo silungan ma'am, dili ta mo bayad na diyan. Wala kay bayro nun. Nga. Pwede na ka maligo. Pwede na ka magyaka og ligo diyan na. Magyaka og ligo diyan. Diyan sa dagat. Nya diyan na ako butang ako tang short, ako ibutang man bagay. Bisong tangagon si Iro. Bagool paging tagagon na si Irong buslot naman ang gay na limukoy. Ganugnan paging kana. Adi ikaw ba? Kana ang atong pagkaon ma'am kung panalitan og kuan wala say magbutangan. Uya sa bagong udit mo dako ang damage no. Kana mo yung pagkaon panghatag lang na ng mga tao. Meloy kayo. Nya pas mo pugko. Kana lang kaon. Tika maloy ng mga tao, way kaon. Maligo lang sa ko ma'am. Unsam sa ko pagkaon, ma'am sa ko magbaon. Sige, ligo lang isa. Maligo ko ma'am. Kanang ako ibutang ako magpidira. Basta matunok atong lubot ni sampo. Og matunok wa man say bayad. Ang ngayon sige matunok. Ang bungot sukok. May bire raman sad. Ligo ko ma'am. Ang akong sulubon ma'am, gini na kung buslot pero nga dili kung kay ko ba ang akong sulubon buslot mo pod. Igo sa buslot imong purol imong sulob kay namay daghang bulinaw diha ko hito ni mulubot. Si awa ni mo mamoy. Ang ngayon sa kamoy mong caregiver diri ma'am kay pating si awa ni mo sipat kay ka ma'am. Apalayo ma'am kay buti-buti ara na kog paaya sa na mag. Naan na dako na nimong pa oy. Buya ni mo mamoy. Labi kay buslot imong purol. Nya. Bunguta sa kupok ni mo ma'am. Nakita gid imong kunotan aron. Ibili na ko rin akong tolya ma'am. Ha? Kamaligo ko. Nara may hiro naghuwat. Baksin pa pwede na malakaligo dagat ang vaksinan. Na tambal ang dagat. Ay na ba inaw ro tinabal na hasta imong itlog. Dagat oy abi na kog nitabang na kay patirighanan tubig sa udit kinaabot dire. Paratan. Ano katong dagat parat yun? Ano na dagat ninyo? Tabang? Di abi na kog ang dagat nitabang na karon giputi man tong daghanang tubig nga naabot sa bagyong udit. Awa na, bukas na ng tabangan kay sumana ng kapil udit. Ulit na lang tayo, sumagamusin na yung itlog.